Mga mig kulo guys, kami duhang Boss Brian ha, akong partner Boss Brian. Mga mig kulo. Usaka ko sa kulo guys. Usaka ko dito ibabaw. Muha mi kay para lagi sa ugma ba. Kasaka pa ako ani guys, tiguang na ra ba ta? Testingan mi. Testing og kasaka pa ba? Udah na isa ka oy. Pagod na ni. Tingnan ni. Daos-os mo kong balik. Ay, ari ko agi sa lubian. Ari ko agi lubi guys, kay lisod agi dito. Ay, taning dako na tayo eh. Hop! Hello guys! Lisod-lisod na isa ka guys. Lisod daw eh. Lisod na yung mga watag gulo, di basta-basta. Oh. So, kung tayo nga ni. Uy, nakangitang rinig ko na niyan. Ha? Ha? May saan doon? Ah. Dari nga lata ang yari. Lisod kong saka. Tay. Lisod kong saka.
Or, madyo, pudlon ha? Ha? Pudlon, kiring sa kaha. Nun? Ay, dili sa lube. Pinipikas yan. Dahil nagbaw riya ka na. Hindi, anay tuhod, oy. Hagbog nyo ko lang dugkit, no? Riya niya. Doon na ni mo. Nasilog. Diya sa mo. Ang meron ba dugkit yan? Diya ko na. Inubo naman yung kita. Ha? Inubo naman. Ha, may ikwan na kire. Oh, wa may sahad lagi. Kung may kawit, Walang saan? Lupa ko saan? butang kayo palihog tayo, karon maglisod mo ko. Hmm? Dito dahil lalim mga huwag kulo guys. Lisod dito ay. Nagtuo ko, dali kami. Ikman. Ano na Kami nanuloy yung mga unan eh. Madlo ko eh. Madlo ko mo saka. Lisod ay guys. Dili. Sa una, bata pa ko. Himilani. Yan mo nagsaka. Oy! Ano na oy! Ano to guys? Ito na yan. Abot na. Oh, ay, hakbong, kahasaon. Uno, Sige. dos. Sige. Okay. Guys, umana ko kuhag kulo. Pero na problema na po diniglaog kay maglisod ko. Kawayan naman ning agitas kawayan. Adjust tayo ni Kang. Hmm? Adjust tayo. Ba't ko gamit ang kawayan? Huwag pang kawayan, lisod diniglaog. Ikot-kot. Maka-tinglaw mo kung gamay. Guys. Mo ni. Muna ang kulo. At dito, daling kuan, sukit. Oo. Sigiton to dito. Balik si Pukoy. Bawag kuan makarog ko pras dito. Kasi lolo dito na kuan mo ka. Oh, ito plus bantay. Nagkaroon din doon mo. What? Saan ba? Ayan, yan. Paano nagkuha ang primero bunga? Pumarod. Nagamay, labong. Bumot, hinog naman ang uban. Hinog na.
Wala pamahaw na guwag sa puno. Pilo ng dabong kay anugon. Ay man. Pwede, makaon man na. Natikon. Yan, latikan kita ni. Nga na, ilan pang mga Arvin, wa lagi. Sa dabong pa rin. Kagay na, madyo na. Dua ka buhok. Nagkuon po rin kaluha. Ay, dagko. Kana. Wa pa mahinog no. Papa. Kana insakto. Kana nga na. Ako nga dan. Ang kagbuan ni Oba, busog yun eh. Murag tuwa pa dito. Nga na. Dahil hagbong duwi. Ang pao ni. Agkuhan sungkit. Aw. Aray ko. Suda. Sudan. Yan. Tawa ka. Tuloy.